God is good all the time. God is good. Kasi pagpagpag sa Panginoon, sa Panginoon ng Panginoon, o paligo o ligi ang gamay ng tatay, o ingay ng tatay, sana or disimba. Happy Sunday sa Belen. Istorya lang niya, istorya lang. Nakunin sa gabari, nagmisa. Pagkahuman sa misa, ispiras na itong alawa sa ilang parokya. Nakabantay ang pari na daghan kayo yung mga tao ang nalipa o medyo nagkagugot ang mga tao panahon sa prosesyon. Mauna nga ang pari ni-announce sa pulpito aron dili magkagugot ang mga tao sa prosesyon. Ningon ang pari para mahatay ka sa atong posisyon. Tanan na mga lalaki sunod sa karo ni San Jose. Litagan dayon ang kanang mga lalaki. Taon-taon ningon na po ng pari ang kanang mga babae sunod sa karo ni Maria, nitagasan ang mga babae. Taon-taon na hinihingo kong hiningon, Father, kami Father, asa man ni mo sunod? O hiningon ang pari, mga broha, sunod mo na ako. Joke lang ha? Follow me. Let us follow Jesus. Sa ating Ebanghelyo karong adlaw, malumog nato ang misyon ni Jesus dinhi sa kalibutan. Kung iyan yung gibuhat ang iyang misyon, dili lang kaysan, kung dili iyan yung dipakita, iyang gipuyan o iyang gibuhat hangtod sa iyang katapusang githawa. Kay bisan ang iyang inabuhi, iyang gipaambi alang sa iyang misyon. Di ikaw parehas nato usahay, daghan kag saan na atay gustong buhaton, pero taman para sa istorya. Kaya usahay managin, butbuton managin. Mga nili ang panilong imong tangan. Ina imong tangan, butbuton. Pero ang Ginoo, iyan yung gibuman ang iyang misyon, iyang ipakita, kung iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang karanasan. Sa langkod ng pagkastorya, mga isul, didasig na sa Ginoo sa pagsunod sa iyang mga misyon, labi na sa pagtabang sa mga kapos. According to Teresa of Avila, Nicosia, Christ has no body but yours. No feet, no hands on earth but yours. Tuon mga isul, dinhi sa kalibutan, kita ang lawas ni Kristo. Dinhi sa kalibutan, kita ang iyang kapot. Dinhi sa kalibutan, kita ang iyang pipili. Aron sa pagpadayon sa misyon sa iyo. Panangitan, kining bagyong udet nga ato na sinabi. Daghan ang mga pamilya na nawatan mo panimalay. Daghan ang pamilya na nawatan mo trabaho o panginabuhi. Ang uban na makakita.
Karong panahon na, maukaroon ang panahon na atong ipakita sa iyo na kita ang iyang lawas. Kita ang iyang kamot, kita ang iyang tiil sa pagtabang sa mga nangyayari. Dili panahon karon sa pagpahinos. Makatandog paminaw na naatay mga isuon karong panahon na tungod sa patong-patong nga mga kakalagpan na atong sinabi. Makatandog kanaw na naay mga pamilya o mga grupo na muhatag o free charging. Makatandog kanaw na naay mga pamilya na nangingkamot o mga grupo na muhatag o mga relief goods. Makatandog paminaw na kanaw nato na ilang ipakita na sila ang pagpipil sa Ginoo paghatag ng mga sing, mineral water o umanta. Dili ikaw panahon karon nga magpa-charge ka 50 pesos. Dili ikaw panahon karon nga naay ayuda nga gikan sa kalikasan basta na imo abot ni helicopter. Kagalis yan dapat basta imo tira. Pero usahay no pag-abot sa ayuda naku ka kanipos pag-abot sa barangay hall pila na lang ka kanipos ang tanawin. Tungod malaki kay nilipak sa city hall, nilipak sa barangay hall, nilipak sa Tagalisan, nilipak sa Tagadala, kaya wala nang natira. Mga pag-abot din tao, wag na yung taong ko'y nabili. Mga isun, panahon karon na ang ipakita sa iyo na kita ang iyang amot, kita ang iyang tingin, na magpadayon sa iyong misyon din sa kalibutan. Karong panahon na, dilisan panahon karon sa pamumulitika. Kay bago ko managagul na eleksyon, pero dili panahon karon sa pagtabang sa mga nangyayari. Dili pagsamwag sa mga fake news. Usahay magbinakutay na sa matatusan. Dili lang ang kandidato, pati ang mga supporters magbinakutay. Magsidya o mga dili tinuod ng mga bandila. May sul, in psychology, may tao na dautan o bulan-bulan. In psychology, sometimes it reflects on you. Tungod kay ingana ang imong pinaiyan, maunang ingana sa ang mugawas sa imong pinamuli. Manggidudamo, magsigibuna-una ang dautan because it reflects on you. Mga isun, ang eleksyon kasarangan. Pero ang atong panagpigala ay nakitangtan ng anak sa iyo, magpamili hangtod sa kahapon. Karong panahon na mga isun sa tinunayan, kining sakit na depression mas nagkagari. Tungod sa mga katalagman na ato na sinabi, di normal ang atong pinabuhi. Daghang mga restriction tungod sa COVID-19. Binugangan pa sa bagyong Odette. Daghan sa atong mga isun nga nag-depress karon panahon. Nakuyo sa kahigala nga taga-isla niingon siya mas maayo pa pa rin na mag-ibo na naman. Umingon ko, ano man Brian? Nawa ang akong Panginoon. Ang akong bisanigan na pangkot na iba umiubo. Ang bisanigan ng mga bunsod na mapay akong Panginoon. Nagubag sa mga asa man ni Panginoon. Huwag may kapahinan, mas maayo pa na huwag na lang dito. In a simple situation, mga nangamayin ko kawalang PR na nakatagay more or less ng Panginoon. Nasa tuwing kailan sa Panglao at Kagiya o Usa na dako na resort. Last 3 months, 4 months, nanawag siya.
Umiyon siya, di na siguro siya kahandol sa iyang tinapit. Nang kaya ko nga maayo ang iyang kanina, umiyon siya ang iyang resort, inutang na doon sa bangko. Pila ka milyon ang iyang kilo, 215 million. Para kayo ang mga resort. Pero tungkol sa COVID-19, si lockdown. Walay turista na noon, uwag na siya kay Bao, kung sa niya pagbayad ang mga interest sa mga ito. Nagigukod na siya kanay, uminom siya, mas maayo pa na ako kaya kapuso ang ako kaya. Ngayon soon, ako ganyan sa inyo. Panahon karon na atong ipakita na kita ang karon upigil kung lawas ni Kristo. Karon panahonan, importante kaayo nga masigyan nato ang tulong sa Ginoo. Words of encouragement, good or positive, good vibes. Ayaw na lang negatibo. Kaya daghan kaayo mga panghitabo na negatibo. Importante kaayo nga mong atong i-lift up ang atong isip katawag karon anak. Kay wa ka halimbawa kung unsay battle sa iyang kasing-kasing sa iyang kasing-kasing. He or she look good, but you don't know deep inside his or her heart that he is struggling being in. That's why the words of encouragement is very important. By simply saying, kaya mo yan. O kung sa may pagsulay na gayon na sinabi karon, kaya mo yan. Kining COVID-19, kining bagyo ko din, lumalabay na rin na. In that simple words, you can have simple mong gingon, sus, ayaw kagul kay kining COVID-19, kining bagyo ko din, ayaw kagul kay mas gamhanan ang Ginoo sa COVID-19. Mas gamhanan ang Ginoo kining bagyo ko din. Mula kay kami. Mga paniyo ko, pininalintakan. Pininalintakan. Kaya mo. Kung sa may ginong nabati, kung nasinati ng problema, kaya mo. Hindi tayo iiwan ng Diyos. Importante ang panahon ng mga isul, kaya kita ang paghatag ka kalipay sa inyong isipan. Simple hindi lang. It helps sa inyong isilingan o sa inyong katrabaho. Simple smile lang, simple pagkaganda. You don't know the battle in his heart. O na nga sa magkakanayo, ayaw ko simod. Pinahanglan ka in one way or another, no? Ato sa i-smile sa ang ato. Pinagway. Kaya kita maghatag ng center of joy. Pero kung saan tuloy mo, magalayin mo nga ang bata, maghatag yung kalipay. Makakita kang bata na may ikusyon. Makakita kang bata na may ganson. Makakita kang bata muraw, hinamok kaayo ka. Labi yung tao, inanak sa ang atong presensya. Maghatag ng joy, maghatag ng kalipay sa bayan. Dili ito ng dagway malang, muna na kang mahatog o dagana. Liling at liling yung kakak, o hadlong panagkan. Bitaw ay soul, importante na panahunan, no? Na mahimong sa kahaya sa atong isigaw. Kaya rin panahunan, kagahandin ka yung depression. Ang uban na depression is wala ka gagawin. Ang uban wala ka gagawin. Ang uban wala ka pinakaluhan na sa ilang usang ang pagkasikon sa pagkanayon ng mga suol na atong hatod kung ipadayon ang misyon sa iyo. Ipakita nato na kita ang iyang gamot, kita ang iyang piling, kita ang iyang lawas sa pagkabang sa mga nang hinahanglan. Dali sa mga isukong
Kaya kini ako ang makatalangin kaya ako. Amen. Palihog manindo.